Malaybalay City News Flash. Mayad haal daw, ako si Daphne Madrid para sa Malaybalay News Flash. Atong gibisita ang Malaybalay Physical Therapy Unit ubos sa City Health Office para sa update kabahin sa ilang community-based rehabilitation nga mas gipaduol nga serbisyo sa syudad sa Malaybalay. Ang community-based rehabilitation nga serbisyo sa Physical Therapy Unit sa City Government of Malaybalay gilunsad ni adtong Marso 2025. Tumong niini ang mas mapaduol ug mas mapalapdan ang serbisyo sa physical therapy ilabi na sa mga kabaranggayan nga layo sa poblasyon aron mas daghang katawhan ang makabenepisyo sa episyenteng serbisyo. Ang maong unit naghatag og treatment sa nagkalain-laing kondisyon sama sa musculoskeletal conditions, neurologic conditions, pediatric conditions ug uban pang nagkinahanglan og physical therapy intervention. Ang mga pamilya, encourage ko nato nga dalhon ang ilang mga pasyente nga nag-need o PT services dito sa atong venue para makita sa atong doctors o mahatagan nato sa insakto nga serbisyo sa physical therapy. Ang misyon sa Malaybalay Physical Therapy Unit mao ang paghatag og dekalidad nga physical therapy care. Ako si Daphne Madrid para sa Malaybalay News Flash. Mayong adlaw ug salamat ungkay.